Ni mo si Jesus, una-una agad, analis sa kinsa man to yung isimba nga Diyos. Naabiya sa inyong huliwig, ingon dito, nag-ingon si Jesus, nagsinggit siya sa makusog na tingog, mabasahin mo sa Biblia, ingon siya nga, Ginoo ko, anong Bibliaan mo ako? Daghan mga verses sa Biblia nga wala kayo ninyo nasabtan. Nag-ingon si Jesus, simbahan ninyo ang akong Diyos, ang inyong Diyos. Daghan mga verse sa Biblia, nag-ingon siya nga, ayaw mo kalisan, kay wala pa ko nibalik sa akong Diyos, wala pa ko nibalik sa akong amahan o inyong amahan, sa akong Diyos o inyong Diyos. Ingon pagid si Jesus, simbahan ninyo ang Diyos labaw sa tanan. So kung Diyos si Jesus, kinsa man tong gipailan niya nga simbahon nato? Na permiti man siya na ginasamtig na Diyos. Ingon gani siya, di ba? Ingon niyo pag-ampo, amahan namo nga naa sa langit,